scuba diving guys. Mani ang mga gear. Thanks to Mactan Scuba Diving Center. So, at the moment guys, nag-uwan. Naana si Bagyong Tonyo. Nya inigawas naman, inarami sa Leyte or Negros. So, see you later. Later. See you there. Yan, suit moms. Nagsukot namin sa mga suit dire. So, currently kay briefing me or orientation sa Mactan Scuba Dive Center. Activity ka rin. Kilailan ako agad ang sabihin nila. Ruel Villamor. So, scuba diving or sa self-contained underwater breathing apparatus mo sa scuba. So, atong buhaton karon nga scuba activity. This is a non-licensed activity, scuba activity. Specifically, high tempered quality glass. Mawag siya. Ang ubang mga gamit na ito, makalit na ito sa diha, kilid. Plastic lang siya. Plastic siya. So, ang plastic man good, temperature, dali ni siya makuha sa temperature, which is mukatch of moist and mufag. Although mufag po ni siya, not too tight, na mo squeeze ang mga ulo. Of course, circulation problem, kung tight kisanan, circulation problem, kaligayan naman ito silang stagap, sakit yung ulo. Diba siya ikat. Not too loose. Kaya gamit niyo mo mahiwi or matangtang. Kini siya, dagang kay klaseng fins, which is kani rubber, na yung plastic. Na po yung nga combination of rubber and plastic. So, ang fins, wala left o right. Ang kaning weights, mauni siya ang mupadani mo sa ilaw. Kaya although ang inyong mga equipment, bugat ni siya, still, buoyant ka pa ni siya. Cylinder. Okay, palailan ako ang main scuba equipment. Mauna siya ang full set sa atong mga. Kani siya, scuba tank or scuba cylinder. Dili ni siya oxygen. Ang sudan niya, this is just a compressed atmospheric air. Kundi kani atong gihanglan diri karon. Mauna siya. Suyop siya sa makina, which is ang ato ang compressor. Dili ni siya compressor nga para sa ligid ha. Nagi siya specific na compressor nga mo compressor. Ang second na to, ang atong equipment which is naka-attach niya isa ang atong BC, o Buoyancy Compensator, jacket type. Mura lang siya sa lubon. Jacket type na yung mga straps. Yung kilid, some, darira, some na po dali. Okay? Daghang klase jacket type ani niya. Pero kani siya jacket type na siya. And then, yung kini ang atong regulator. Air supply. I'm all out of air. Dili, I'm all out of love. Ani na to makita ang atong sulod sa atong hangin. So, ang puno ani is 200 bar. Ilaw. This is okay. This is signal okay. Kinahanglan mo respond sa kao na signal you okay. I'm also asking a question. You're okay? So, si pabag na okay ka. Okay? Okay. Sir, nako na bago na puno nga signal, sir. Okay naman na sa tuwan. Anak. Ay, tiguang na ko naman ng signal. Kamo diha. Nagamit pa niyan eh. Mao ni siya, dili okay. So, specific nimo, imo i-point. Tiko okay. Something wrong with my foot. Or right foot. Tudlo siya. Sama. Mag-cramps or Mag-cramps. So, tudlo para ito ang attend. Direction. Kung mga anak ka, huwag kasabot. up. We're going there. Wala na. We're going there. Or down. We're going here. Ito, pinaka-basic. Tanaw. Tanaw niya. Tanaw ani. Tanaw nako. Basic. Stop. Diba? Doon, may danger.
Siya, tiguang. Hindi kayo matugde. So, karon. Guide, oh. Ayaw. Ikaw na bahala ng mga. Oo. This is you and me. Tara sa kompon, Bi. Rig. Ako kompon ba? Ha? Wow. Mag-aaral na yung kabot sa kwan. Second dive na mi guys. Muna ako mga uban. Dive direct. Muna. Karon, diha man ta sa soup ganiha. Atong i-try na to dire. Diretso taning part which is natay mga statua, na mermaid diha. So, Take pictures ta sa usa. And then pa na kay 3 meters. So, kinahanglan stay at the bottom lang ta ha. Kay agaanan mo gani siya sa boat. So, stay at the bottom. Igahuman na to sa mermaid, padagan ta diri nga side, natay makita na another ni sad nga atong take pictures. Na i-trisika diha, pwede ta ka post, tsuran mo na mo. Igahuman dito ta sa atong giagian niya. Dito. Kaputat. Dancing Queen.
So ato ta dito magstay sa ilawom. Hopefully lang mo na diya ang lugar nga dunay sardine run. Sardine run. Okay? So nay sardine run diha. Nay Karabalias. Napoy nay Karabalias na permi na mo makitaan. Pero hopefully lang kay di man na sila ingon nga nasa usa ka territory. Lain-lain na sila. Pero mao gina ilang lugar diha. So if naa slow lang nya atong lang ang atong lihok karon hinay lang gid siya para dili ta mo consume ang hangin. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the scenery better than trees. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the scenery better than trees. Everything I do, baby, you know that it's all for you. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the scenery better than trees. Many hours later. Mana guys, second dagang. Dahil mo doon dito. Second.